grabe sad na nga style na uy. Porket nagbulag si Daniel Padilla o si Catherine Bernaldo. Apilo na dahil mininyong ulay mga kuan, labot diya nga. Ayan, kinabuhi ay wabat ligaw at ligawa po ng lugar eh. Uy, lah. Sika ba eh? Dapat pawira kayo eh. Timing kayo kay walay akong kauban no. Murag karon na gid nga time ba nga mapagawas na ko akong diskarte. Pang Daniel Padilla ba? Karon ka. Hi miss. What's your name? Ano po kaya ni Sika? Ay wala man wala. Kanang unsay mong pangalan? Ano mo tanang ka? Wala lang. Taga-asa de ka, taga dire ka, miss. Ano mo tanang lagi? Wala mangod kay nakita mangod ka dito mangod ko nag-backlight. Yad niya ante ka dire kay gusto na ko nga may balaan ba kay basi na po kay problema ba, di ba si makatabang sad ko. Oh, simple. Tan-awan ako si mong dagway nga murag na kay mga problemang gidala ba basi makatabang ko dira ba. Asa problema kung dagway? Ay dili man pod. Ano, concern lang ko sa imo agod kay ako magod nga pagkalalaki basta na ako makita nga babae nga problemado, ako ginang gatabangan. Yan ta sa balay. Na akong problema. Ano mong balay dire, imong balay? Nada dito. Kasi gitsi mong kauban dito. Ay kanso kumita ako sa balay. Pero lay pe ato ba kanang gusto lang ko makabalo unsay pangalan nimo ba? Waday, Daniel. Ha? Catherine ka? What the hell? Catrion? Di namin masalig anang mga Daniel nga pangalan oy. Mga paasar kay na. Grabe sad na nga style na uy. Porket nagbulag si Daniel Padilla o si Catherine Bernaldo. Apilo na dahil mininyong ulay mga kuan, labot diya nga gusto ra man unta mi nga makipag-ila-ila sa inyo. Dili man gud porket nga nagbulag si Daniel Padilla o si Catherine, tanan lalaki na dayon, pasa. Napay uban nga mga kuan oy, masaligan oy. Sama sa ako. Masaligan man ko. Sila na ko edad karon, 25 na ko. Pero wala pa gid ko nang kuyab-kuyab eh. Nangita kog mga babae gid nga deserve gid para sa kuha. Muna nga samtang kamulo kog baklay diri, nakita man tika nga ikaw ra isa. Di ni duol ko kay basin na kay problemang gidala di. Ang ako lang naman nga basin matabangan tika diya sa mga problema nimo diya kay concern naman ko sa imo ha. Simple. Mura mo kag panagod. Ano man pod? Kaysa diyang nakita tika, laigo rin dito akong dughan. Magaling kang kupal ka. Meanwhile, Gusto gyud ay ka mutabang sa kuha. Ay oh, siyempre miss, gusto ko mutabang. Unsa man na yung mga kuan nimo, buhaton ako ang tanan para lang masugot ka nga makikig-friends sa imo ha. Gusto lang naman ko makikig-amiga sa imo ha para may laila pati ka og taas pa ba. Unsa man ang mga problema nimo day? Basta na ako makatabang. Ako wala mo koy trabaho karon. Unsa man ang trabaho? O sige. Unsa man na? Ito dito sa mong balay. Mo ba? Okay ra ta mo uban ko sa inyong balay. Ayun. Balana oh. Asa man imong balay? Ingon nimo, miss. Sige, mo na yung balay. Pati na mo na imong balay. Balay. Tuyod lang ko ba kay halik akong kuan. Tara. Ano? Asa na dito? Mo na yung balay. Unsa man? Ready na ka? Oh, siyempre, ready na kayo. Ganina, ako ready. Unsa man ang problema? Unsa may mong kan ipatabang nimo sa kuha? Kaya kung Ato? trabaho. Aman. Asilig? Ay, wala problema. Oh, unsaan ko man ni? Manilig ka. Manilig ko dire. Sa kuan palibot. O sige galing mo tanan. Palayo, apiluyo. Aw, kana ra man di ay ko problema. Mana gyud? Mana na? Mana? Oh, unsa pa man? Kita ka na. At sa? Oh, managid ko. Mana na kog bugha, miss. Sa pamaylain. Unsa pa man? At panahuman. Unsa pa man na? Ay, pagawas kay ako na trabahon. Kita ka ni? Unsa ko man ni container? Isagop na pod ka. Magsagop na pud ko. Nya na reklamo. Ay wala man ko nagreklamo. Magsagop na gani ko, man inyong tabay dire. Pero, Dire. lagi. Ay sige. a few moments later. Salamat Lord, nahuman rin kong trabaho. Humana na miss. Pwede na kumutapad ya.
Ana? Oh, siyempre, humana na. Oy, ako pa, paspas di ako mo trabaho. Mo kani, pwede na. Ako mo lingkod. Pwede na umukuan sa mo. Asa man di ka nang lahi pa ato ba kanang seryoso ka si Catherine imong pangalan? Oo niya. May pangutana, hindi ka motoo. Ay, ito man basta ikaw. Alas 4:30 na manggod niya. Di na sad ko magdugay kay maghipos po ko sa akong kabaw. Niya, mobalik ko diri buntag sayo ha. Pwede Lahi, na. nakoy pangutana ba na kayo uyab, miss? Wala. Murag jackpot galing kuan mo. Asa day imong mga kauban diri day? Ay, wala. Nangatulog. Nangatulog? Imong mama papa? Wala natulog. Mo ba? Sige, di na ako magdugay. Katha kay napa ko yung tuon dito. So, mobalik ako diri ugma. So, pwede mo kuan ka ng hagamay. Sige. Bye, miss. Ay, Catherine! Kung ano yung mga trabaho diri sa balay? Ay, of course, mom. Ano, uy. Oh, very good.